Ikaw lang kalipay, Lord. Ikaw lang ang kalipay ko. Ikaw lang ang kalihon ko, O Diyos. O Diyos. Ikaw lang ang kalinaw ko, kadampan ko sa kanunay, O Diyos. O Diyos. Ikaw lang ang kalibay ko, ikaw lang ang kalihon ko, O Diyos. O Diyos. Kalinaw ka sa kanunay, kadampan ka sa kanunay, O Diyos. O Diyos. Labaw sa tanang utang, ikinahanglan ka. Di ko ikabayo ang presensya mo. Labaw sa kanang utang, hindi ko ka ikaw, Ginoo. Ang kinabuhi ko, labaw sa tanang butang, labaw sa tanang butang, ikinahanglan ka. Hindi ko ikabayo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, hindi ko baka ikaw, Ginoo. Hallelujah, Lord. Ang kinabuhi ko, ang kinabuhi ko, ang kinabuhi ko. Labaw ka sa tanang utang ko. Lord, magpabilin kami kanunay, tiyakanin mo, Lord. Magunsa man Ginoo, Lord God, ang mga butang ng kalibutan, Lord Diyos, kumawala ka sa among giliran, Lord God. Lord, kanunay kami magasalig, magaduol ya kanimo, Lord, magasampit ya kanimo, Diyos, Lord God. Lord, padayon kami sa pagpangalagad. Lord, hantod sa imong pagbalik, Ginoo, Lord God. Lord, kanunay mo kami, Lord, ubanan, Ginoo, Lord God. Sa among pagkinabuhi, Lord God, ya kanimo, O Diyos, O God. Lord, wala kayong mahimo kung wala ikaw. Ikaw lamang, Lord, ang among dalangpanan sa tanang panahon, Lord God. Hallelujah. Salamat kay Ginoo, Lord God. Karong kagabi una, O Lord, among isalig kanimo, Lord. Ang mga pulong karong Ginoo nga isulti sa imong alagad ni Pastor Lord, kay sa pusok, Lord. Tagay sa kaalam, Ginoo, O God. Lord, ya kanimo, O Dios. Imo Ginoo nga ang mga pulong, Ginoo, O God, nga dili kawang among pag-attend karon sa meeting, Ginoo, sa pagpaminaw sa imong mensahe, sa pag-ampo, Lord God, sa mga alampuanan, Ginoo, Lord God. Lord, tabagi kami, Ginoo, Lord God, nga ikaw lamang ang mahimaya, Lord, kapasidunggan sa among mga kinabuhi, Ginoo, God. Lord, imo Ginoo ang pulong masabtan namo, Lord God, nga isut sa imong alagad, nga unsa gud ang imong katuyuan kanamo, Ginoo, unsa imong purpose, Lord God, sa among matag kinabuhi, O God. Amo ka nang isalig kanimo, Ginoo, Lord God. Diyan pa man, Ginoo, sa mga pulong, Ginoo, mga alampuanan namo, Ginoo. Lord God, among iampo, Ginoo, ang modalan ini, Pastor James. Lord God, na sayad kami, Ginoo, ikaw magatabang ka, Pastor James, nagahatag og pusog, Lord. Kaligdong, Ginoo, kaalam, Lord, ya kanimo, Lord God. Ug imo Ginoo, Lord God, nga ikaw lamang, Lord, ang makasulbad ning tanang, Ginoo, sa mga pag-ampo, Lord God, sa among among ilit ya kanimo, Lord God, nga mga alampuanan. Lord, nasayod kami, Ginoo, nga ikaw omniscient ka nga, Ginoo, O God. Kabalo ka sa tanan, Ginoo, Lord God, sa among sitwasyon. Kabalo ka, Lord, sa among mga kaimtang. Lord God, ug amo ka nang isalig tanan diya kanimo, Ginoo, O God. Wala kayong mahimo, Lord, kung la ikaw lamang, Lord, ang imong kabubuton may matuman. You will be done, Ginoo, Lord.
Thank you so much, Ginoo. Among isalig kanimo, Lord, ang tibok oras, Ginoo, sa among pag pre-meeting karong Ginoo, God, nga mamuman kami, Lord God, nga way kabilinggan, nga matagbaw kami diya kanimo sa iyong presensya, ug makabaton kami kalinaw, kalipay, kalikon, Ginoo. Kinuntanan namong isalig kanimo, ug ibalik ang dungog himaya, pagdaig pa salamat sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Thank you, Lord. Amen. God bless you. Pag-Diyos, no?